man pagpamuyo sa inyo dia. Nakoy Andre cards, kanang kuan. Oh, magic cards. Pwede siya magic basta kanang may mamatay. Tumusalamay. Facebook ni ng mga viewers. Kuan din siya kanang nani. May nakag-stop niya, inam kay mga audience na sa ni Matyan. Stop ana. Then kini ipakita nimo dia sa ilaha ang kuan kana. Oy. Pero makakita ko kay naman sa screen jack nga diamond. Butang na to rin jack nga diamond. Jack nga diamond. Kumana na kay mao ning barahan nimo no. Focus. Kuan kamu kay na kuan na rin to. Kanang basta wala na siya edit kanang awa kong mga luhag di ba wala edit dayon. Jack nga diamond ipakita mo sa lato bang yana nimo. Majiki mo. Awa ba pit ka na. Ang ngitag nana.